Ay. Kwarta rin. Ako'y gidool nimo, wa gani ko'y kwarta, wa ko'y kahatag no sa dimo. Ga problema ang magani ko ng motor ng embargohonon, mangulos tag kwarta na kung hulaman, wa po ko'y nahulman kay tungod na ko'y balance nya karon modoldol ka nako. Say may embargo na ko. Puyo ko no. Embargo na kong motor lisyo eh. Wala kay kwarta. Puyo bahugaw kay kaisig labot. Una, kamo mago, magsimo ano dag pangaya ng lain tawo. Di mo na mga tapuran man kayo. Bitaw sakto kay kam. Salamat lagi yung tao magpahulam ng kwarta. Yang ka manghatag ato sa lain. Apila lamang ko sa kakuan? Sige. Ay skinde. Kinde. Pila tanan ako ha? 100 tanan bros? 100. Asa man akong pitaka? Asa di ay? Ano tuhan eh? Pila mo sulod ato day? 20 ra puno unta. Pagli na mo gito mga. Nako pitaka na hulog. Kaani ara di ay 20 mil di sulod ani. Pila gito ko ha? 100 tanan? 100. Salamat kaya. Hoy, tulis ni. Hoy, tulis ni. Abi yung mga kwan, cellphone dira. Hoy, tulis ni. Hoy, pusilon mo na ko ron, tulis ni. Alam na ko sa mana siya, ay nanulis man na siya, wala man ninyo pansina. Uy, nanulis ka? Wala. Ay, dara o. Hoy, nanulis ka? Dara o, na kwarta o. Tinakuha na yun, ano na. Dami dang kwarta. Ay, ora, tinakuha na eh. Ay, na siya o. Dapat silpon o. Basta ka na ka silpon o. Kaninang rata. Dara o cellphone ko na ko. Hindi na ko. Hoy, nganong imo mong kong gibidyohan? Wala bikin ako gibidyohan. Kisa man mo lang gibidyohan, ako na may taong hilabay hana. Ano ka na bing yuta ang gibidyohan okay broker ko, mamaligya ko yuta. Mao ba? Oo. I-delete na. I-delete ko. Kung delete na nimo i-delete, ikasuhan ka na ako. Ano sa mo ikaso ni mo nako? Murder. Salamat. Buang ka, di man day ka buta. Di ka. Anan, Ilmer, pagkadako kay Ilmer. Gusto mo na? Balap, dakuha kay ni. Kuha, bira, diha. Ayaw, di ma. Ayaw mo itong itlog. Ngaon ta. Oh, sige. Risa, asa man ka? Nanapit magkakaon. Ay naman, kato akong pagtawag ni mo dito, respeta rato, dili to tininood. Luto mo ko? Ay naman, bisan pa kay dili to ko ingon nga pagkanon gyud kay laos na laman dito tuon pug kaayo ka. Kay na. Ngaon ta. Ay. Ay laos, otro pug kag tuon ka. Agay. Ay, sorry kayo. Dili madalag sore kung pakasuhan ka na ko. Nganong gyapon amo man yung motor na itong dalan? Ipadaplin. Ay, agay. Ay, sorry kayo. Ay, okay ra man god. Wala mo gay problema. Sala mo gud puto na ako kay nagpatunga kog lakaw aning kuan tungag kalsada. Sorry kaayo.
Ha? Ano? Isa ni. Uy, nga nung magnanganaog man ta. Maglakaw ra ta. Ginoo ko pala kung kuno mong init kayo madaot akong kutis. Naman ni siya maglakaw ra tanaw sa gunin siyang Hala, ginoo ko pala kung kuno mo din ako ni mo mahal. mas mahal ng gasolina mo na maglakaw ta. Uy! Bay, ay, mo ning barangay na nagpuyo puros mga gwapo? Oh, mo na. Mga dayo man yun mo. Kila ka na sir? Ay, 80 na. Pagcinta? Pwede na, okay. Ay, ako rin bayad ay. Ha? Ako rin bayad. Pag sure ba? Lagi, ano Dara bayad. Nasasok lang ako sa Sige, sige. Salamat. Salamat po. Tala. Ha? Tala na. Sorry na. Wala pa po to na ko. Hilom dia no. Naman ni dia. Sorry na god. Sorry ha, God. Ako pita ka nahulog. Okay na na. Ay, nagkapalaga. Buha na niya. Buutan mo itong naunang tawanan. Uli na lagi na. Ayaw, di ma. Awal lagi kalutyo. Oh, kana mo'y basaha. Line. Oh, good. Kana. Wine. Good. Kana. Magazine. Usa magazine? Alangan kay kato isa wine, so ka na dapat magazine. Magazine pagbasa ana. Oh, magazine. Magazine. Oh. Zin. Kana. Porcupine. Porcupine. Kato isa magazine. O dapat ka na porcupine. Ay sig pagsupak gani. Porcupine na. Porcupine. Oh. Kana. Imagine. Ang yug ka. Imagine. Ay, alam nga po, hindi po rin masabot niya yung mga gipasulat ang helisong kikaton. Litsi, oy. Nang sama na. Dili mo andar na akong motor. Nalubat ng batire. Na. Ay, kabala ka kay nakoy battery sa balay. Akong kon, ako tayatag nimo. Wala, sige. Salamat kayo. Magulat ako, are. Dara. Ayaw, di ma. Kung sa may pagtuon mo na akong motor, radyo? Battery man eh. Sulaig sok-sok anay mong lubot. Basig mo gana. Ano sa mga dapat nag-uul ka? Nanganak akong ate bong, yayang anak babaye. Na yung mga mag-uul mag-anak mas maayo na noon na kinakay pag umangkan. Babaye man mo, itong tagon ko niya og ante. Baya, di ibinaingon ana. Tawgon kag angkol kay lalaki man ka. Ang tawgon og ante, katong naay mga buto. So ilisa nila na ako ang tintin og buto bong. Ay moy, basin gusto ka mo apel. Sasama na. Memorial plan. Memorial patay? Oh. Dili bitwan mo apil ray wala ko gaano magmamatay ko. Ang kanin nakalami manggod ani moy kay libre ng lungon, libreng kape. Ang imo na laman magahigda. Bahala mo dagang libre na basta ako wala ko gadahom nga mamatay ko. Ano what na bibita ka ba og ugma mamatay ka. Paghil- Sunod ugma ana wata ka balo. Paghilom de panunlo man mo ah. Di man pagpanunglo ang ako ara pagpangandam nimo. Kasi pagpanganda mo sa kadang kay tawhan ni mama ako may magduulan ana. Nakadungog magug kong gadaot ka. Gadaot lagi ko pero wala ko gahandom nga mamatay ko. Dili ka. Dili ko eh. Wala ka mo. Sige, tanong ko. Instead of usa ka lungon, himuna kong duha ka lungon. Bulo. Di ka? Dili ko.